Mga kaigalaan ug mga kaigsunan, kumusta ka mong tanan? Sa pangalan sa pagtulunan o relihiyon nga PDM kun Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. Kinasingkasing kami nga magdapit kaninyo sa pagpamati nining sa katakna nga tulumanon ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao. O gini ang inyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Hermogenes Macarayo. Magapanghinaot nga nakapagpaluna na kamo sa inyong mga likuranan uban usab sa inyong mga tagsa-tagsa ka mga radio seats aron sa ingon yana mao inyo magamit sa pagpamati niyo na karon sa pagtuon sa mga kamatuoran nga among igahatod diha kaninyo, mga kamatuoran nga puro lamang mga nakasulat sa Biblia ug kun may mga basahon man nga mga referensya nga among pagabasahon kana dili aron supakon ang Biblia. O kini nga tulumanon ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao mabati kini dinhi sa Power Radio sa matag alas 5 kita sa hapon mulungtad hangtod sa alas 6 sa kagabion sa matag Sabado lamang kana. O sa Kidapawan sa Teleradyo mabati usab ang programa magsugod kini sa alas 5 mulungtad hangtod sa alas 6 sa kagabion sa matag Domingo kana. O sa uban pa niya nga mga dapit din anaa ang programa sa PDM ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao amo lamang kanang ipahibalo kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsuonan. O ngining higaw na karon kauban pa nato ang uban pa nga mga ministro sa PDM. Kinasab si Brother Danilo Nakwa. Mga higala, kumusta? Kinyo sabi niyong alagad sa kanginan, Brother Richard Impidad nga makig-uban sa kataknang tulumanon aron sa pagtuon sa kamatuoran nga may makapatod kanato ngadto sa kaluwasan ug magpaila pang ubang mga ministro. Kamusta kanyo mga kaigalanong mga kaigsunan? Kaninyong alagad Brother Arjan Badira, makiguban kaniyo sa pagtuon sa nakasulat sa balaang kasulatan mao ang Biblia ug ikauban pa ang uban ministro. Kamusta kaninyo mga kaigalan ug igsunan kinusab si Brother Rumi Rama Camus katambayayong sab karon sa pagtud kaninyo sa kamaturan aron makapadangat sa tao ngadto sa kaluwasan. Ug dili nato ikalimtan Brother Macarayo ang pagamusta sa atong attorney si Attorney Pampilo Agbong. Mayong hapon kanimo attorney.
ug mainito namong pagpangamusta kaming tanan mga ministro sa pagtulunan sa PDM. Ug ibalik ko kamo mga kaigsunan sa kang Brother Herminis makarayo haron sa paghisgot sa tima. Ninihiyo na karon mga kahigalaan, Brad Danny, Brad Richard, Brad Aljan, o Brad Romy, ang atong pagahisgutan karon ang kabahin mahitungod sa ang kamahinungdanon sa pagampo ug sa pag-alagad sa tao ngadto sa Dios. Mao kana ang atong pagadadon ninihiyo na karon sa atong pagtuon o nga usab nga kita anaaman sa matang sa pagpakaylap sa balita sa Espiritu Santo o kining Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated, kinisab rehistrado kini sa gobyerno dinhi sa Pilipinas. Bradane, kanus aba marehistro ang kining PEDM ug nganong gibalik-balik kini nato kanunay tungod kay wala pa man gani mag-usa ka tuig gikan sa pagkatuko sa pagkarehistro niining PEDM. So muna nga kanunay natong gibalik-balik sa atong programa, Bradane, ang mga katuyuan niining pagtukod sa Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated ug ingon man ug unsa usab ang atong mga baruganan labi na sa ngadto sa mga dili nato kauban unsa ang baruganan nga nalatid sa baylos. Buena Brad Macarayo, aron masayran sa tanan pinagi niini nga ang katuyuan usas mga katuyuan sa pagtulong ng PADM kon Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. Una sa tanan kini naresto sa Securities and Exchange Commission sa numero 24/2024-0301 40032-03 kanaya itong Marso 6 tuig sa 2024. O gagapahayag kini nga una nga ang pangalan nining maong kapunungan mao ang Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. Ug sa ikaduha nga ang mga katuyuan sa pagtukod niining kapunungan mao ang una pagpakaylap sa pagsalig diha sa Espiritu Santo nga nagpakatao o sa espirituhanong pagtulunan sa pagkamatinuoron, pagkamaunungon, pagkamatinud-anon o pagkamalulot. Ikaduha, paghupay sa pagpagaan sa mga tawhanong kasakit pinagi sa pagtambal sa espiritual nga pamaagi, sa medikal o sa dental nga ikatulo mao pud ang pagmugna sa mga sangang buhatan sa pinagi sa pagmisyon. O ang usa sa mga regular ni kanang qualification mahitungod sa membership sa Article 10 usang katinguhaan ni mo nga aduna kini maayong baruganan diha sa katilingban ug nagbaton sa kiniaya sa pag-iangay ug pagsinabtanay sa ubang mga reliyon. Ug ang mga incorporators ni mao sila si Jiggy Macarayo, si Lloyd Badera, si General Malinaw, si Richard Impidad, si Cyril Joy Lopez, si Giselle Macarayo, si Rudy Camus, si Idna Panigon, si Rubulo Robles, si Felipe Lopez, si Joel Hurtado o si Jimmy Pinaso. O ang mga opisyal nini ang member sa Board of Trustees mao si ang presidente mao si Hermogenes Macarayo, unya si ang vice president mao si Jason Lopez, ang secretary mao si Danilo Nacua, ang treasurer si Alili Nacua, ang secretary o ang auditor mao si Arlene Macarayo, unya ang usang mga member sa Board of Trustees mao si Stray Paderon og si Alejandro Badera og ang spiritual founder nini Wayline si Divine Master Tomas Liño Sr. Busa mauna ang katuyuan ngano nga natukod ang PEDM sa katuyuan sa pagpakaylap sa pagsalig sa tao diha sa Espiritu Santo. Unya naa sa matang anduna poy balaod nga anaapod na butang pod sa baylos ang sincerity, loyalty, honesty og mercy. Og nabutang po diha sa sistema nga mao pod ang among pagkuan kining ang katuyuan ang usa sa pagtabang sa mga dunay balatian og ang PEDM nga pagtulunan adunay maayong baruganan sa katilingban mo nay gipaningkamutan og
Unsa pa gyud? Mao ang pagsabot didto sa nagkalain-lain nga mga baruganan. Mao na nga sa amoa nga dinhi sa PEDM. Kung unsa man ang nangakita sa una din kami naghimo sa buluhatong pagwali may kalainan na dinhi nami sa PEDM. Ang ania sa amoa mao lamang ang pagsabot sa nagkalain-lain nga baruganan tungod kay ila puna, tungod kay una sa pagbalik namo gani og wali gihuwat namo nga kami na rehistro sa Securities and Exchange Commission kay kini man gyud ang Securities and Exchange Commission mao man ning ahensya sa gobyerno nga dinhi maligal ang tanan nga asosasyon. Mao na nga paggawas na sa baylo sa PEDM ni sugod mi sa among buluhaton sa pagpakaylap sa pagsalig sa tao diha sa Espiritu Santo. Sa ngalan nga kami naa nangalagad sa dapit sa Espiritu Santo. O ang matag baruganan nganong naa sa baylo sa PEDM nga adunay pagsabot ngadto sa uban o pagsinabtanay o pakigangay sa uban nga relihiyon tungod kay nalatid man guna ni ata sa nasod nga sa Pilipinas nga adunay kagawasan. O gilatid kana sa Philippine Constitution sa Bill of Rights Article 3, Section 4, Section 5 dunay tay freedom of speech or freedom of religion o freedom of religion. Busa sa kagawasan sa pagtuo o sa kagawasan sa relihiyon gisabot namo ang uban nga mga baruganan nakapakadaghan nga mga pagtulunan karon sa atong panahon. Kana sila katungod kana sa matag usa tungod kay may kaugalingon ta sa pagdala sa atong pagtuo o sa kagawasan. Mao na siya nga sistema. Mao na nga sa Biblia daan pa pud sa unang kapanahonan nga bisan pa ang mga apostol sa atong Ginoong Kristo ilang gipadayag sama ni apostol nga si Pablo ang ilang kagawasan diha sa pagsulti o diha sa ilang pagtuo. May ato sang basahon sa nakasulat sa balaang kasulatan Brad Romy kay para pagprueba nga ang gipahimutang sa gobyerno mao man ang ahensya Securities and Exchange Commission. Unya kinanglan nga ang tanang tawo manggod magpailalom diha sa gitawag og balaod. Mao na kun unsay gipasunod sa balaod, kun asa dapit mahimong legal ang tanan nga pagtulunan o asosasyon duulan yun na sa mga tao kung gusto siya nga iyang asosasyon o relihiyon mahimo nga legal. Naba sa Biblia Brad Rome nga magpasakop gyud ang tao nga masinugtanon sa balaod. Nagyod Brad magkarayo ug ato lang basahon ng priba dinhi sa nakasulat sa Roma sa iyang kapitulo 13 bersikulo 1 hangtod sa 2. Kinahanglan ang tanang tao magpasakop nga masinugtanon sa mga punuan sa kagamhanan kay walay laing pagbulutan gawas sa gikan sa Dios ug ang mga anaa karon mga tinukod sa Dios. Ug busa ang musukol batok sa mga punuan nagasukol batok sa tinukod sa Dios ug ang managpanukol mahiagom sa hukom sa silot. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan gitin-aw nga aduna gyoy nabasa nato nga magpasakop ta nga masinugtanon sa balaod sa yuta. Mauna nga ang PEDM giparehistro kini og legal o gisangpit sa kauban nga ministro ang legal counsel tungod kay sa pagkatukod nini nagkuha dayon min og legal counsel para nga kun do na may mga pagkonsulta labi na sa mga buluhato nato diri sa PEDM mahimo nga naa sa legal nga nakasubay. Legal ang pagtulunan nga PEDM, legal pod ang atong gibuhat tungod kay kana nakabase pod sa atong pagkonsulta sa legal counsel si Attorney Pampilo Agbong. Daghang salamat Attorney sa imong pagdawat na ikaw mao ang mahimong legal counsel nini nga pagtulunan o relihiyon nga PEDM. So nining higayon na nianang mga bahina nga ang matag baruganan do na naman dayoy panugot sa gobyerno o narehistro muna nga aduna na daytoy pagsabot sa ngalan nga gisugo ta nga magpasakop ta sa balaod sa yuta kinahanglan pod atong respetuhan tanan nga mga baruganan nga rehistrado na tungod kay gitagaan man gani og kagawasan sa kanang nahimo man ganing legal so ang tao naman hinuon mo dili mo hatag konsiderasyon ingon ana nga sistema kay ang pagtuo manggod sa tao dunay kagawasan bisan pa sa mga apostoles na bagi kitay prueba ni anak Brad Aljan. Nakitay prueba na Brad Makarayo. Ato lang basahon diri sa unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 13. Oh, pero ang basahon mo ang bag-ong kalibutang hubad sa balaang kasulatan nga translisyon. Yes. Oh. Kay ang mga
Kay ang mga tao nga mag-alagad sa maayong paagi magbaton sa ilang kaugalingong og maayong pagkabarog og dakong kagawasan sa pagsulti diya sa pagtuo may labot kang Kristo Hesus. Busa. Mao atong mabasa. Busa sa mga apostoles, ilan ang giingon nga nagbaton sila sa ilang kaugalingon nga maayong pagbarog. Ari pod sa PEDM, giingon po dito nga adunay maayong baruganan ang mga PEDM dias katilingban. Unya, dunay pagsabot sa uban nga mga baruganan o relihiyon o pagsinabtanay pakigangay nganuman. Giingon ni Apostol Pablo, og sa dakong kagawasan sa pagsulti diha sa pagtuo may labot kang Kristo. Daan pa sa ilang panahon nga doon na sila'y kagawasan, doon na sila'y baruganan o kaugalingong baruganan o ilang kagawasan sa pagtuo o sa ilang pagsulti. Busa sa ilang mga naadiha o unsa man ang kalihukan nila, ilang katungod ang pagsulti. Walay tao nga makababag, walay tao nga makapugong kanila tungod kay matud pa ni Apostol Pablo, kagawasan man gyud na nila. Busa gumikan nga niata sa nasod nga Pilipinas nga adunay libertad ang mga tao gihatag mauna siya nga ang ato na lang mao ang pagrespeto nato sa uban nga mga baruganan. Busa nakatutok kita sa pagpalambo na lang sa atong pagtulunan nga PEDM. Mauna ang dakong buluhaton o trabaho sa mga ania sa PEDM nga mga ministro. Ingon ni ana mga kaygalaan og mga kaigsuonan. Og ang mga baruganan wala man nagkaparehos. Tungod kay adunay mga tagsa-tagsa nga mga gituuhan. Og aduna pud sila tagsa-tagsa nga mga gimbuhaton ingon nga hiyas nga nagpamatod ang uban nagpakita sa mga milagro. O niana nga mga bahina og kana gasa o hiyas nga gihatag kana sa Dios bisan pa sa Espiritu Santo. May prueba gyud kita ni ana. Hain ang prueba ni ana Brad Richard nga mabasa nato sa Biblia. Tinuod gyud kada. Igsoon nga makarayo. Ato lang pagapruibahan dinhi sa Hebreohanon kapitulo 2 bersikulo 4 ginaingon sa pagpahayag. Kay gipamatud-an usab sa Dios uban kanila. Pinaagi sa mga ilhanan ug ang mga nagkalain-lain usab ug ang mga laing-laing mga gahom o sa hiyas sa Espiritu Santo sumala sa iyang kaugalingon kabubuton. Busa sa gibasa nga gipamatud-an usab sa Dios uban kanila pinaagi sa mga ilhanan ug sa mga katingalahan usab ug sa mga nagkalain-lain nga mga gahom ug mga hiyas sa Espiritu Santo sumala sa iyang kaugalingong kabubuton. Busa nagkalain-lain nga mga pundok nga dunay pagtuo diha sa Dios og nangalaga diha sa Dios sa base sa pagtuo og naay nagkalain-lain nga mga gahom og nagkalain-lain nga mga hiyas og mga ilhanan. Ingon ana nga sistema. Mao na nga makita nato bisan pa sa YouTube o sa Facebook nga dunay mga pagtulunan o grupo nga anaa ni ana nga nagpakita usab nga anaa kana nila nga mga hiyas. Busa kana may katungod sila og may kagawasan ang matag usa og diri pod sa PEDM gumikan kay karon pang pitsa 29 bradane mag-usa ka tuig kanu sa magtuig ang atong pagkatukod sa relihiyon nga PEDM bradane. Unang tuig karong December 29 2024. Oh, busa mao na ang hinungdan nga palawman pa nato ang palambo sa PEDM nga pagtulunan luyo sa kabag-o pa sa pagtulunan. Pero sa dapit sa stand nato bradani sa pagpanghimatod sa dapit sa Espiritu Santo dugay na nga nagpamatuod kita sa dapit sa Espiritu Santo. Pero sa pagtulunan nga aton himutangan karon bag-o pa lamang. Okay. So ingon ana nga sistema. Busa ang mga hiyas sa nagkalain-lain nga mga dapit gihatag kana sa mga tao, gihatag kana sa Dios. Gasa sa Espiritu Santo sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. O adunay mga nagkadaiya nga mga pagampo nga anaa sa matag baruganan o pagtulunan. Ang matag usa nga nangalagad diin kana mo'y napili niya nga baruganan nga iyang pasakupan dunay mga pagampo nga ilahang gihimo. Ingon nga kana gipahinungod ngadto sa Dios. Ingon ni ana nga sistema
ug bisan pa ang atong Ginoong Hesukristo sa unang panahon may gihimo siya nga pagtudlo ngadto sa iyang mga alagad o sa iyang mga tinun-an. Busa importante ang pag-ampo. Bililhon ang pag-ampo sa mga alagad sa Dios. Tungod kay mismo pa sa panahon pa sa atong Ginoong Kristo nagtudlo siya mismo sa iyang mga tinun-an bahin sa pag-ampo. May pruibag bagyod kita ni anak Bradani. Aduna kay proven na brad nakarayo o kini ang common kayo nga pagampo nga gihatag o nailas mga tawo nga gitawag kani the Lord's Prayer gitudlo ni Kristo nga matod niya sa Mateo 6 versikulo 9 hangtod 13 matod niya busa managampo kamo sa ingon niini amahan namo nga ana ka sa langit pagabalaanon ang imong ngalan umanhi ang imong gingharian pagabuhaton ang imong kabubuton dinhi sa yuta maingon sa langit. Ihatag mo karon kanamo ang tinapay namo sa matag adlaw. O pasayloon mo kami diya sa among mga utang sama sa among pagpasaylo sa mga nakautang kanamo. Ug dili mo kami pagadadon sa panulay. Hinuna kung dili luwason mo kami sa kadautan. Kay imo ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa makatuigan sa tanan. Amen. So mao kini ang paggitudlo ni Kristo sa iyang mga tinunan niya tungod unang panahon sa dinhi pa sa kalibutan tungod kay matag religion o masag puno kadto may kung pagampo mao ning gitudlo ni Kristo ngadto sa mga tinunan. Ang gitawag may kani amahan mo sa mga common nga mga religion sa Katoliko. So the Lord's Prayer ang in English daw ani. Busa kini nga gitudlo sa atong Ginoong Kristo makita ba nato nga ang Dios ba do nagipagtudlo ngadto sa iyang mga alagad sa iyang mga katawhan. Ug sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, giingon ka na diha nga ayaw kami pasagdi. Ayaw kami itugyan sa panulay kung dili luwasa kami gikan sa dautan. Kay imo ang gingharian ug ang gahom ug ang himaya hangtod sa kangturan. Amin. Bisan pa sa pagpangayo sa kaluwasan, gitudlo sa atong Ginoong Kristo mogawas kana sa panahon sa atong pagampo. Gisulti kana sa atong Ginoong Kristo. Ingon ni ana mo bitaw nga ang ato karong title sa atong topic nga gisgutan ang pagkamahinungdanon sa pagampo ug sa pag-alagad ngadto sa Dios sa nabasa nato nga nakasulat sa Biblia. Pero kana pagampo mao kana ang imong pagtawag ngadto sa Dios ipagi pagkuan kana pagampo sa prueba ni anak Brad Aljan. Atong purubahan ka na diri sa nakasulat sa Salmo kapitulo 4 bersikulo 1. Tubagon mo ako sa diha nga magtawag ako o Dios sa akong pagkamatarong. Busa sa Gibuhian mo ako sa diha akong sa kalisdanan. busa sa nakasulat sa Biblia. Gitin-aw nga adunay matud pa ni David, tubagon mo ako o Dios sa diha magtawag ako kanimo. Patalinghugan mo ang akong pagampo sa nabasa nato nga nakasulat sa Biblia. O kanang pagampo, gitudlo kana sa atong Ginoong Hesukristo sa panahon nga dinhi siya sa kalibutan sa sa atong mabasa nga nakasulat sa Biblia tungod kay ang atong Ginoong Hesukristo usa siya ka magtutudlo unsay prueba ni ana kung basahon nato sa Biblia Brad Dani. Ani atong basa ng prueba nga nakasulat sa Mateo sa kapitulo 11 bersikulo 28 hangtod sa 30. Duol kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan o papahulayon ko kamo. Sunod kamo og magpatudlo kanako kay malumo ako og mapainubsanon. Makapahulay kamo kay ang akong pagtulunan sayon sundon og ang akong mga og akong masugok sayon buhaton. Usa giauhag ni Kristo karon iyang matinunan nga moduol kaniya katong mga tanan gikapuyan kay tudluan niya unya ang iyang sugo sayon buhaton. Busa ang atong Ginoong Kristo nagtudlo siya sa pagampo. Bisan pa sa panahon nga ang tao nang inhalag kaluwasan ipaagi sa pagampo. Og sa nabasa nato sa nakasulat sa Biblia, nagdapit ang atong Ginoong Kristo nga ipaduol og matupa umari kamo kanako o duol kamo kanako. Unya magpatudlo kamo kanako. Usa sa gihimo sa atong Ginoong Kristo unang-una kun maghisgotag kaluwasan, iyang gitudloan ang mga niduol kaniya aron magpatudlo. Ang gitudlo niya ang bahin sa pagampo.
Ingon ni ana nga usa ka importante ug usa ka bililhon para sa tao ang pag-ampo ngadto sa Dios. Sa nabasa nato nga nakasulat sa Biblia. Pero dili pod tanang pag-ampo nga dunggon sa Dios. Ato lang gisusi ba? Atong gibasa sa Biblia tungod kay ang Dios man maoy nagtudlo sa pag-ampo, siya pod maoy mahibalo ug unsa pod ang iampo pod sa tao tungod kay siya man ang tag-iya sa kaluwasan og mo nang makahimo siya sa pag-ampo ug unsa pong pag-ampua ang iya pong dunggon. Ingon ana nga sistema. Duna po'y pag-ampo nga dili pod ang tao patalinghugan sa Dios. Unsay prueba ni ana Brad Romy? Ang priba na Brad Makarayo atong mabasa din sa nakasulat sa Lamentaciones sa iyang kapitulo 3 bersikulo 44. Nagatabon ka sa imong kaugalingon sa usa ka panganod aron walay pag-ampo nga makalahos kanimo. Busa sa nakasulat sa Biblia, duna po day pag-ampo nga ang Dios day nagtabon siya sa mga panganod. Unsay purpose niyang nagtabon siya? Parang walay pag-ampo nga makalahos o makalahos kaniya. Busa, kato nga pag-ampo sa tao, nag-ampo siya pero wala makalahos ngadto sa Dios. Ngano man, ang Dios naghimo siya sa nagsampong siya sa iyang kaugalingon, nagtabon siya sa mga panganod para di lagin makalapos to nga pag-ampo. Hain ka ng pag-ampo mao ka na ang pag-ampo nga gikaligut-gutan sa Dios. Kinsa sila? Mao ka na ang mga tao nga nagpalingog-lingog sa ilang igdulungog gikan sa pagpamati sa kasuguan. May prueba bagyod kita ni ana Brad Richard? Aduna Brad Makarayo, ato ng pagkabasaho din sa Proverbio, Kapitulo 28, versikulo 9, ginaingon sa pagpahayag sa Biblia. Kadtong nagpalingog-lingog sa iyang igdulungog, gikan sa pagpamati sa kasuguan, bisan ang iyang mga pag-ampo, maoy usa ka madulumtanon. Busa sa nabasa sa Biblia, nga tin-aw nga ang nagpalingog-lingog sa igdulungog, gikan sa pagpamati ba sa kasuguan, ang iyang pag-ampo dulumtanan sa Dios sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Doon na po di ay pangapatakaran. Kinahanglan po nga kung doon ay sugo ang Dios, kinahanglan nga ato pong tumanon. Kung kita muhimo sa pag-ampo. Kaya pagka dili ta magpatalinghog, dili kita mamati sa kasuguan nga gipakanaog sa Dios. Sa nabasa nato nga nakasulat sa Biblia, kung muhimo kita sa pag-ampo para sa Dios, mo may nabasa nato sa Biblia, usa ka dulumtanan sa mga mata sa Dios. Sa nabasa nato nga nakasulat sa Biblia. Kinahanglan di ay nga masayran sa tao. Una, ang pagpangalagad. Nga nagpatudlo ka sa Dios, labi na sa pag-ampo, nga gikan sa Dios nga pag-ampo. O dunay po dayo'y mga kasuguan ihatag sa Dios, tumanon kay nag-uban man na sa atong nabasa para sa panahon nga kita makighinabi sa Dios, ang Dios mutubag ka nato. Munay nabasa nato nga nakasulat sa Biblia. Busa ang pag-ampo day usa ka na kabutang nga mauna ang panahon nga kita makighinabi sa Dios nga atong gihalagaran. Ingon ni ana nga nabasa nato nga nakasulat sa balaang kasulatan. Kung doon na may pag-ampo nga dili patalinghugan sa Dios, doon na po'y pag-ampo nga patalinghugan sa Dios. O kanang pag-ampo nga patalinghugan sa Dios, bradani, asa ka na. Ani atong basahon ang pahayag nga nakasulat sa Proverbio sa kapitulo 15, versikulo 29. Namatod pa, si Jehova halayo sa mga dautan, apan siya mamati sa pag-ampo sa mga taong matarong. Busa ka na yung pag-ampo, kung importante mag-ampo ang tao nga sa Diyos, pero kung nagpalingong-lingog ka sa kasuguan, ang Diyos dili mamati sa pag-ampo, kunya giingin po dulumtanan pag mo pag-ampo, kana sa mga taong dautan nga nagampo, pero ang Diyos mamati sa mga taong matarong dawaton ang ilang pag-ampo ug tumanon pagani sa Diyos. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan nga ang pag-ampo day sa mga taong matarong ug hingpit. Mo day na nga uban ang pagpangalagad uban sa pagkamatarong pinakaimportante nga buhaton sa tao. Tungod kay sa diha nga kita muhalad sa pag-ampo, makighinabi ta ngadto sa Dios sa panahon sa atong pag-ampo. Ug unsa man ang atong gikinahanglan kaniya. Sa nabasa sa Biblia kinahanglan nga sa atong nabasa sa Biblia naata sa pagkamatarong, mao na to nga pamatian nato ang iyang kasuguan sa nabasa nato nga nakasulat sa balaang kasulatan. Ingon na gipatugbabaw ba
Ang pagtudlo sa Dios gipatugbabaw niya ang iyang gugma ngadto sa mga tao. Ang gugma sa Dios gipatugbabaw niya iyang gitudlo ngadto sa mga tao ba para bang ang mga tao matudloan niya. Unsay angay buhaton panahon sa pagpangalagad o labi na panahon sa pagampo. Gihatag niya ang iyang kasuguan kinahanglan pamatian sa tao. Ingon niya na ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia og nganong ang Dios siya mao ang nagtudlo sa pagampo sa iyang mga alagad o sa iyang mga katawhan. Tungod kay ang Dios gugma. Og ang gusto sa Dios nga ang matag usa-usab nga maghigugmaay. Naa kana mabasa ba nato sa Biblia bradani? Mabasa gina nato Brad Macarayo din sa unang Juan sa iyang kapitulo 4 versikulo 8 niya ikaman do sa 11. Mga hinigugma, dili niyo pagatuhan ang tanang mga espiritu, kundi sulayan ninyo ang mga espiritu kung iya baskini sa Dios. Kay daghang bakakon nga mga manalagna nga namuha sa kalimutan. Mga hinigugma, kung ang Dios nahigugma kanato sa ingon niini, kinahanglan usab kita managhinigugmay ang usag sa usa. Busag awag sa Dios nga managhigugmay ang usag usa para way gubot ang kalibutan unta. Busa mauna ang nakasulat sa balaang kasulatan nga ang nakaila sa Dios matud pa sa nakasulat sa Biblia siya nga wala maghigugma o nga nagkaila sa Dios kay ang Dios gugma man gugma ang Dios unya sa nabasa ni Bradani sa versikulo 11 sa pagbasa niya nga gumikan kay ang Dios nahigugma man sa tao kay ang Dios gugma man kinahanglan usab nga maghigugmaay ang usa sa usa. Mao na nga ang gipatugbabaw diri sa PEDM nga mga ministro kini nga pagtulunan ang gugma mo ay gipatugbabaw. Ang pagbati ngadto sa atong isig ka tao. Unang-una sa atong igsuon sa pagtuo. Unya ngadto na sa dili pakauban sa pagtuo. Mao kana nga nabutang sa baylos nga adunay pagsabot og pakig-angay sa ubang baruganan. Busa dinhi ang mabati sa mga tao naa sa matang sa mga talambagan ug naa sa matang sa pagpahinumdum sa pagpahibalo sa tao bahin sa kaluwasan. Bisan pa gani ang title namo sa among programa makita ninyo sa screen sa inyong Facebook ug sa inyong YouTube, makita ninyo ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao. Naningkamot ang mga ministro sa PEDM sa pagpakailap sa pagsalig sa balita sa Espiritu Santo. Aron lamang ikabantayog sa mga tao ang kaluwasan sa tao. Ingon ni ana nga ang among mga buluhaton. Busa din hinamo gipokus ang among atensyon sa paghimo sa pagwali. Gipatugbabaw ang gugma ngadto sa isig ka tao. Kay mao kana nga anaa sa Biblia nga kung kita nakaila sa Dios ug ang Dios tungod kay siya nahigugma kanato kinahanglan pod maghigugmaay kita sa usa ug usa. Ang gitutukan dinhi sa PEDM mao unsay gikagustuhan sa Dios mao na ang among pagabuhaton. Sama pananglita. Gumikan kay ang Dios gugma, walay dili gusto sa Dios. Wala siya kagustuhan nga ang tanang mga tao mapahamak. Kundili ang tanang mga tao makadangat unta sa kaluwasan. Pero ang mabasa nato sa Biblia, makadangat unta sa kaluwasan. Nganong gigamit ang terminong unta, dili malikayan nga doon na po yung mga tao nga dili po makadangat sa kaluwasan. Pero ang gusto sa Dios nga ang tanang mga tao maluwas, may pruiba ba gyud kita ni Brad Romy? May puribagyag kita niya na Brad Macarayo. Atong basahon din sa nakasulat sa unang Timoteo, Kapitulo 2, versikulo 3, hantod sa 4. Kini maoy maayo og pagakahimutan sa pananaw sa Dios nga atong manluluwas nga nagatingwa nga ang tanang mga tao mga luwas unta og makakabot sa kahibalo sa kamaturan. Busa sa nabasa nga nakasulat sa Biblia, kana ang pruiba nga ang gusto sa Dios nga ang tanang mga tao maluwas. Nganong gitingwa niya nga ang tanang mga tao maluwas? Ang Dios gugma. Mao po na nga ang mga alagad po daan pas panahon sa mga apostoles kinahanglan kita maghigugmaay sa usag-usa. Ang gugma ilang gipatugbabaw. Kung ang gusto sa Dios mauman ang kanang gitawag kaluwasan ngadto sa tao. Ang tenor sa sinultian sa aton sa Kristo, pag-ampo kamo sa ingon niini nga paagi.
Tuwaday dito dayon, ayaw kami itugyan sa panulay, luwasa kami gikan sa mga daotan. Na sa pagampo naa diha, nabutang diha sa mga pulong nga litukon panahon sa pagampo nga gitudlo sa atong Jesucristo nabasa sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 9-13. Ngano ang kaluwasan naa mao nang gitinguha sa Dios. Kung ang Dios nahigugma sa tao, kita pod ato pod nga sundon ang gugma pod sa Dios ngadto sa mga tao. Mao na nga kung kita alagad unsa ipabuhat para nga ang tao makadangat sa kaluwasan, mahibalo sa kamaturan kay may gusto sa Dios makakabot sa kahibalo sa kamaturan, bisan pa sa natad sa pagampo. Nga mahimong madungog sa Dios. Ingon niya na mao kana ang gipaningkamutan. Unang-una sa wala pa ang buluhaton nato karon, wala pa taniin karong panahona. Wala pa ta sa buluhatong pagwali ni kamo nga nagpatalingog sa among programa. Sa panahon pa sa mga apostoles, nagtawag ang atong Ginoong Kristo sa iyang mga alagad, katubang giingon ganiha, umari kamo kanako, duol kamo kanako, magpatudlo kamo kanako. Sila nga mga gidapit sa atong Ginoong Kristo, gitawag og iyang mga alagad o mga apostoles. Og sila ngano nga giawhag sa atong Kristo ipaduol ngadto kang Kristo, gitawag niya para iyang tudloan. Human sila mga magpatudlo. Gitudloan sila sa pagampo, gitudloan pud sila sa unsay angay nila buhaton. Unsay buluhaton nila usa. Mao ang paghimo sa pagtabang sa mga adunay balatian. Duna sila'y dakong buluhaton. Unsay prueba ni ana kung basahon nato sa Biblia, Brad Aljan. Ato lang probahan kana diri sa nakasulat sa Lucas kapitulo 9 bersikulo 1 laos ta sa 2. Unya ang napulog duha iyang gipatigom og iyang gihatagan silag gahom og pagbulotan batok sa tanang mga yawa og sa pag-ayo sa mga sakit sa 2 og iyang gipaadto sila aron sa pagwali mahitungod sa gingharian sa Dios og sa pagpangayo sa mga masakiton. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, katong giingon ni Kristo, umari kamo kanako, duol kamo kanako, magpatudlo kamo kanako. Adunay ilang dakong buluhaton. Unsa ilang dakong buluhaton? Pag-ayo sa mga balatian. Pero gitudloan na sila sa atong Ginoong Kristo sa sistema sa pagampo sa nabasa nato nga nakasulat sa Biblia. Sa panahon nga sila nihimo na sa ilang pagpanambal, sa ilang pagpanglakaw ni atong ilang kapanahunan na idayag ang mga milagro sa Dios diya sa ilang mga kamot. Unsay prueba ni anak Brad Richard. Ato lang pagabasahon din sa buhat 5 kapitulo 12 og daghan ang mga ilahanan sa mga katingalahan og gibuhat pinaagi sa mga kamot sa mga apostoles atubangan sa katawhan. Og didto silang tanan nagkahiusa sa alagian ni Solomon. Busa sa nabasa sa Biblia sa buhat 5 bersikulo 12 nga adunay mga katingalahan nga gibuhat pinagis kamot sa mga apostoles ang Dios nagbuhat og dagkong mga milagro sa nabasa nato nga nakasulat sa Biblia. Mao man ang giingon dito baya nga ang Dios naghatag og timailhan o mga ilhanan katong sa Hebrehanon ba 2:4 nga adunay mga ilhanan mao to mga milagro nga gibuhat og nagkalain-lain nga mga ilhanan og mga kahibulungan pinaagi sa gasa sa Espiritu Santo sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Og sa ilang buluhaton katong gitudlo ba sa atong Ginoong Kristo nga pagampo kamo sa ingon ini nga paagi. Unya giingon dayon sa panahon sa pagampo nga ayaw kami itugyan sa dautan, luwasa kami gikan sa mga dautan. Sa nabasa nga sa nabasa nato ang gitudlo sa atong Kristo nga pagampo. Katong pagampo nga gitudlo sa atong Ginoong Kristo. Sa panahon sa ilang pagpanambal gigamit nila. Dunay mga pagampo nga mo'y gigamit nila sa pagtambal. Nga ni gisgutan kana ni Santiago. Unsay prueba ni anak kung basahon nato sa Biblia, Bradani. Anya, atong basahon ang prueba nga nakasulat sa Santiago sa kapitulo 5 versikulo 14 hangtod sa 15 ang atong pagbasa. Nagmasakiton ba ang uban kaninyo? Tawagon niya ang mga ansyano sa iglesia ug managampo sila alang kaniya nga hidhiran siya sa lana tungod sa ngalan sa Ginoo. Ug ang pagampo sa pagtuo magaluwas kaniya nga nagamasakiton ug pagabangunon siya sa Ginoo
o kung nagkasala siya, pagpasayloon siya ni ana. Musa ang paagi day sa pag-ayos kung masakiton ka, gawag itong una, may patawag ka itong mga ansyano sa Lantinuan, sa iglesia siguro, na kay ma'am yung ipakita sa Biblia. So, matod pa, hiniran siya sa lana, kunya, ang pag-ampo sa pagtuo, magalo sa kanya sa pagkamasakiton, o ang bangunon siya sa Ginoo. O kung nakasala siya, pasayloon siya siyang sala, busa maayo siyang sakit. Busa daghan na ang mga pamaagi sa natad sa pagpanambal. Sa nagkalain-lain nga praktisa sa pagpanambal. Naay pagpanambal nga naay mga lana nga ilang gigamit mao na nga panahon sa paghilot mo gamit sila ni ana. Og doon na po'y mga gihimo sa pagtambal nga ang pag-ampo nga idubanag pagtuo nagaayo sa mga adunay balatian. Sa nabasa nato nga nakasulat sa Biblia, doon na gani ipakwa gani ipaampua sila og ang pag-ampo. Nga giingon sa bersikulo 16 busa ngadto sa bersikulo 15 og ang pag-ampo ginubanag pagtuo magaayo sa masakiton og siya pagabangunon sa Ginoo ug kun siya nakasalaman siya pagapasaylo na importante ang pag-ampo ang himuon sa mananambal naa sa pag-ampo aron nga ang iyang gitambalan maayo sa nabasa nga nakasulat sa Biblia mo nang gibutang ng nato sa ato karong topic nga atong gisgutan ang kamahinungdanon sa pag-ampo ug pag-alagad sa tao. Importante ang gitawag og pag-ampo. Ngani sa buluhatong pagpanambal sa mga apostol sa atong Ginoo Kristo inubanan kato sa ilang pagtuo og pag-ampo sa nabasa nato nga nakasulat sa balaang kasulatan base sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Og niadtong mga panahona sa ilang panahon daan pa sa una pang kapanahunan nga adunay mga tao nga gitagaan pud sa Dios og kahibalo unsaon pud nila sa pagpangita kanang mangalap ba sila mangita sila sa tambal nga mga talamnon na naghatag ang Dios ni anang mga kahibaloa o mga hiyasa. Basahon nato diri sa nakasulat sa Sira kapitulo 38 bersikulo 9 ang atong pagabasahon nga aduna poy katong nagbalatian importante pud ang nagtambal nagampo unya katupod ang gitambalan magampo pud siya. Nabasa bala ang kasulatan, Sira, Kapitulo 38, versikulo 9. Anak, kung masakit ikaw, ayaw kini pasagdi. Pag-ampo sa Ginoo, o ayuhon kaniya. Unsay tambag sa Biblia? Anak, kung masakit ikaw, muna giingon sa Biblia, ayaw kini pasagdi, di papasagdan. Unsay buhaton? Pag-ampo sa Ginoo, o ayuhon kaniya. Sa Dios ang moayo. Doon na po'y mga gihimo sa Dios nga naghatag siya kaalam og kahibalo sa mga tao nga maoy makakaplag sa tambal. Sa ang gibasa ko sa bersikulo 9 man sa kapitulo 38 sa Sirach. Basahon ako ang bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 8. Ikaman ako 12 ilapos nako sa bersikulo 14. Ingon niya mabasa sa Biblia. Pasidunggi ang mga mananambal sa angay kanila kay ang Ginoo maoy naghatag kanila sa ilang buluhaton. Katuday mga mananambal lagi. Muna nagkalanlain bang hiyas kay mauna sila nga duna po na sila busa respetuhan nato ang matag usa nga dunay gihimo nila nga pagpanambal. Ila man ang katungod. So mauday ning giingon, ang ilang kahibalo nagikan sa labing halangdon ug ang mga hari naganti kanila tungod niini. Ang ilang kahibalo naghatag kanila og usa ka katungdanan nga importante og ang gamhanan nga mga tao nagtamod kanila. Nganong importante ang ilang katungdanan? Makatabang kun sila sa adunay balatian. Gingon dayon, ang Ginoo maoy nagbuhat sa mga tambal, bisag unsa man nga gigamit. Kung gikuha na gikan sa mga talamnon, Dios ra gyapon ang nagbuhat ana. Kanang mga talamnon, kanang mga gipanggamit sa uban nga gihimo sa pagpanambal mo bitaw nga kinahanglan respetuhan. Kung unsay practice, ihatag nato ang atong pagsabot. Nga naman tungod kay maunay hiyas nga anaa kanila sa buluhaton sa pagtabang sa mga dunay balatian. Unya giingon dayon sa nakasulat, ang Ginoo mo'y nagbuhat sa mga tambal gikan sa yuta o mao man ni mga tanom ug ang usa ka tawo nga butan dili mag-ukon-ukon sa paggamit nini kay mukuha magid sila, may mukuha na mas gamot, may mukuha naman sa dahon, may mukuha naman sa sanga, kay maunay may mukuha sa bunga o sa panit.
Basta kay tambal na. Mo nang ato nabasa nga nakasulat sa Biblia. Unya giingon dayon sa mabasa nato sa Biblia. Naghatag siya sa kaybalo may tungod sa panambal ngadto sa mga tao aron daygon nato siya tungod sa mga katingalahan nga iyang nahimo. Niya giingon dayon sa bersikulo 5, dili ba kaniadto ang pait nga tubig mahimong mainom pinaagi sa usa ka kahoy aron ang gahom sa Ginoo mahibaluan? Una, naay mga bisan pa ang tubig nga pait nga mainom pinaagi sa usa ka kahoy. Sa ato nabasa nga nakasulat sa Biblia. Diya gingon day naghatag siya kay balo may tungod sa mga panambal ngadto sa mga tao aron daygo nato siya tungod sa mga katingalahan nga iyang nahimo. Ang tigbuhat og tambal nagsagol ni ining mga tambal mo nang uban giluto. Paghuman nito nga nagkuan sila og kato mga tambal, padayon ta pagbasa og ang tigbuhat sa tambal nagsagol ni ining mga tambal og ang mga mananambal mugamit ni ini aron pag-ayo sa mga sakit og paghatag og kahupayan sa gianto sa mga tao. Walay hunong ang pagbuhat sa Ginoo nga maoy naghatag sa maayong panglawas sa katawhan sa kalibutan. Sa nabasa sa Biblia katong mga gitagaag kay balo sa Dios sa pagpangalap sa mga talamnon aron buhatong tambal, lutuon nila ila dayong ipasa ngadto sa bipad. Ang bipad dayon mao dayon ang mao ang mususi. Unya ang bipad dayon maoy mo approve. Human nila kato mapamatud-an nila nga kato usa ka tambal. Munang ipabaligya dayon sa mga pharmacy. Sa mga nagkalain-lain nga mga Mercury drugstore nga dito mapalit ang mga tambal diin gihimo na nga pasado na sa bipad. Sa bipad. So mauna siya nga sistema. So mauna siya ang mga gihimo sa Dios nga naa dili nato na makuanon gikan sa mga tambal nga gibuhat nga gikan sa mga tanom. Kana gigamit sa mga mananambal aron kana ikatambal og daghang natabangan. Doon na po'y ang ilang gipractice ang pagtambal nila pinaagi sa prayer. Pagampo lamang. Mao man ay naa sa Biblia ang pagampo nga inuban nagpagtuo makaayo kanya bisan paganing balatianon kun siya mo ampo maayo gani dunggon sa Dios. Ingon ni ana nga atong nabasa nga nakasulat sa Biblia sa bersikulo 12 hangtod bersikulo 14 giingon. Unya tawga ang mananambal kay ang Ginoo maoy nagbuhat kaniya ug ayaw siya pabiyaa sa imong balay o sa imong kiliran kay nagkinahanglan man ikaw kaniya. Nay uban nga mga mananambal sa diha nga patambalon dili sa palakwon sa pasyente sa mga tagtungod tungod kay duna pay monitoron pa ang pasyente. Ingon ni ana ang naa sa Biblia sa bersikulo 13 adunay panahon nga kinahanglang musalig ka sa iyang kahibalo sa mananambal. Ang gipasabot ang pag-ampo sa usa ka mananambal mo na ika-importante sa pag-ampo. Mao nga ang Ginoo naghimo kaniya nga makaayo sa sakit sa iyang gitambalan ug nga makaayo sila kanila. Kinsay nag-uban? Mao ang Ginoo. Mao bitaw nga nagpahimutang, mao bitaw nga ang pag-ampo nga gihatag sa Ginoo mas importante nga ang Ginoo mismo. Mao'y nagtudlo sa pag-ampo pareha sa atong Ginoo Hesukristo sa nabasa nga nakasulat sa Biblia. Mao na nga sa practice karon dunay mga tanom nga gigamit sa pagtambal, bisag unsa na lang ang ilang gigamit sa pagtambal, kana kagawasan na sa tao. Makita masab, kay doon naman sa niduol kanila nga nagpatambal. So, kung kita makakita niya na, respetuhan nato sila. Kung ang ilang pag-ampo, pinaagi man sa prayer, nga ilang gihimo, respetuhan nato sila. Kung doon na may pagtambal nga pinaagi sa mga pulong, respetuhan nato sila. Kay kana sila, unsaon man nga maumang yun na ang nalatid sa balang kasulatan. Ngano nagisgot ag pulong bisan pa ang atong Jesucristo mismo siya Dios nagtudlo sa iyang mga alagad bahin sa pag-ampo. Pero sa panahon nga siya nanambal, nay gipakita niya nga naggamit siya sa naghimo sa pagtambal, ginamit ang pulong. May prueba ba gyud kita ni anak Bradani? Ito na prueba nga mabasa din sa Biblia, Brad Macarayo, sa Mateo Kapitulo 8, versikulo 14 hangtod sa 17, ngon ito makaplagan. Og sa misulod si Jesus sa balay ni Pedro, hingkit-an niya ang ugang babae ni ini nga naghigda sa nga gihilantan
ug iyang gihikap ang kamot niya ug gihuwasan siya sa hilanat ug siya mibangon ug nag-aalagad kaniya. Og sa miabot ang kahaponon, ilang gidala kaniya ang daghan nga mga hingyawaan ug iyang gihinginlan kanila ang espiritu pinagi sa kapulong ug iyang giayo ang tanang mga masigiton aron matuman ang gisulti ni Isaias nga manalagna nga nagingon, siya gayud nagkuha sa atong mga kaluyahon ug nagdala sa atong mga balatian. Busa ang gigamit sa atong Ginoong Hesus na itong panahon, nagamit siya og pulong sa diyang gayo ng hilanat ang ugangan ni Pedro. Kunya, pagkahapon na pinangabot ng mga gipangyawaan, iyang gihingilan ang mga yawa gikan sa mga hingyawaan ug nangayo sila. Busa nagdala kani og mga baldian katong mga giingon nga ang Ginoo magakuha sa atong kaluyahon. So gi-extract Ginoo ang atong mga kaluyahan ug giayo kita sa atong mga sakit pinagi sa mga pulong usab. Busa na. Doon na paagi niya sa pagtambal, nga gihikap lang niya. Doon na po'y gigamitan niyang pulong sa nabasa nga nakasulat sa Biblia. Ngano nga kana, gihimo sa Dios, Dios na gani. Ang atong Ginoong Hesukristo na ay nagtuo nga ang atong Ginoong Hesukristo Dios, nga sistema kita nagtuo man sa atong Ginoong Hesukristo nga Dios. Unya, ang atong Ginoong Hesukristo so nagamit gani sa pulong nga siya mismo manluluwas na. So napagi bradani nga man nga kita nagpakailap sa pagsalig sa Espiritu Santo. Unsa gyud ang Espiritu Santo bradani? Manlulas ang Espiritu Santo, Brother Carayo, sumala sa kanunay na itong ipahibalo din nga ang Espiritu Santo manluluwas. At ang magkabasahon ang pahayag din sa Juan Kapitulo 14, versikulo 15 hanggang sa 17 sa The Passion nga Translation. Matod pa, ang inyong gugma kanako, naghatag kanyo gahom sa pagtuman sa akong mga sugo. Ug ako magaampo samahan, ug siya maghatag kaninyo og lain nga manluluwas ang Espiritu Santo sa kamaturan ug siya mahimong inyong higala sama kanako ug dili kamo niya biyaan ang kalibutan dili makadawat kaniya kay siya dili man makakita kaniya bisan pag-ila apan kamo nakaila kaniya kay masuod man ninyo siya ug mupabilin siya uban kaninyo ug anak ninyo. Busa ang Espiritu Santo magipadlan ni Kristo gitawag kani siya og manluluwas. Busa manluluwas ang Espiritu Santo. Mao man na nga ang pagtukod sa PEDM ang usa sa mga katuyuan, pagsalig diha sa Espiritu Santo ngano ang Espiritu Santo manluluwas. Magkinaunsa man unya ang kalibutan ang Espiritu Santo manluluwas. Nagpadala ang Amahan pinagi sa pagpangamuyo sa atong Hesukristo. Nagkahiusa sila na sa Biblia sa Kristiyanong katilingban sa Mateo 6 sa footnote. Na diha nga nagkahiusa ang Amahan ug ang Anak diha sa Espiritu Santo. Sa pagpadala ngano man ang Espiritu Santo gipadala sa kalibutan og kapuli kana sa atong Ginoong Hesukristo ug ang atong Ginoong Hesukristo mismo nagtudlo siya og nagpahibalo nga ang Espiritu Santo magtutudlo usab kana sa tanang mga butang unsay prueba ni ana Brad Romy. Ang prueba niya nga Brad Macrayo atong basahon dinhi sa ang atong basahon nga Biblia kini ang buhing ang pulong sa Dios dinhi sa Juan sa iyang kapitulo 14 bersikulo 26 nagaingon dinhi apan kung magagikan ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa Amahan, puli kanako siya ang magtudlo kaninyo sa tanang mga butang ug magpainundong kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. Busa sa nakasulat sa Biblia ang Espiritu Santo di ay kapuli sa atong Hesukristo ug siya mao magtudlo sa tanang mga butang ug magpahinumdom sa gisulti sa atong Ginoong Hesukristo ug kinsa ang iyang tudloan mao kana ang mga alagad niya tungod kay Espiritu Santo adunay mga alagad niya. Unsay prueba ni ana Brad Aljan? Niyang prueba na diri sa mga taga Roma Kapitulo 7 bersikulo 6 nagingon. Sa pulong sa Dios. Sa pulong sa Dios. Apan gipahigawas na kita karon gikan sa kasuguan, mga patay na kita ngadto sa nagulipon kanato aron magaalagad kita diha sa bag-ong kinabuhi sa espiritu og dili sa ilalom sa karaang sinulat nga kalagdaan. Busa dunay bag-ong pagkinabuhi diha sa espiritu. Sa King James version man pagbasahon kana nato diha sa katong gitawag ang pulong sa Dios nga giingon na kana sa pagpahayag nga diha ka magbag-o sa pagkinabuhi sa espiritu
Santo. Bag-o nga kinabuhi nga pag-alagad diha sa Espiritu Santo. Sa nabasa nato nga nakasulat sa Biblia. Ug mauna nga ang Espiritu Santo adunay mga alagad sa ato pa nakapaka-importante nga masayod ang tao nga adunay pagpangalagad nato diha sa Espiritu Santo. Bisan pa man sa panahon sa pagtambal, ang atong Jesucristo panahon ang iyang mga apostolis na nambal sila, pinaagi sa pag-ampo nila. O niya ang atong Jesucristo nagamit siya sa pulong unsa may gamiton sa pagtambal. Ang pagtambal ipaagi man sa pag-ampo. Sa nabasa sa Biblia kay gitudloan man sila sa atong Ginoong Jesucristo. Doon na naman po'y mga alagad ang Espiritu Santo. Siya pod ang magtudlo. So siya pod ang mutudlo bahin sa pag-ampo sa iyang mga alagad. Doon na bagyoy prueba nga adunay pag-ampo diha sa Espiritu Santo. Aduna unsay prueba ni anak Brad Richard? Ato lang pagapruibahan Brad Makarayo dinhi sa Judas Kapitulo 1 bersikulo 20 ginaingon sa pagpahayag. Apan kamo mga hinigugma kinahanglan magtubo kamo diha sa inyong balaang uyamot nga tinuohan. Magampo kamo diha sa Espiritu Santo. Busa sa nakasulat sa Biblia dunay pag-ampo diha sa Espiritu Santo. Mao na kung dunay pag-ampo diha sa Espiritu Santo, nabasa ganiha sa kauban nga ministro si Brother Rumi Camus nga dunay ang gihingon sa atong Jesucristo ang Espiritu Santo magtudlo sa tanang mga butang. So ang mga alagad niya, ang Espiritu Santo maoy magtudlo sa sa pag-ampo. Ngano man tungod kay siya man ang magtutudlo. So kung dunay pag-ampo diha sa Espiritu Santo, iyang tudloan ang iyang mga alagad bahin sa pag-ampo. Ingon ni ana ang sistema. Busa ang mga ministro sa PDM kanunay kami nga nagpakaylap bahin sa pagsalig sa tao diha sa Espiritu Santo. Bisan pas pag-alagad o sa pag-ampo. Ug ang usa sa mga itudlo sa Espiritu Santo unsa ba Brad Dani ang usa sa itudlo sa Espiritu Santo Brad Dani? Ang pulong sa Diyos, sumala sa tumabasa din sa Efeso sa kapitulo 6, versikulo 17. Ug dawatan ninyo ang salukot sa kaluwasan, ug ang espada sa Espiritu, nga mao ang pulong sa Diyos. Busa ang usas mga itudlo sa Espiritu Santo, ang pulong sa Diyos. Busa, kung basahon ka na sa ang pulong sa Diyos, ug dawatan ninyo sa lukot sa kaluwasan, ug isulob ni ingon nga helmet, ingon nga espada, ang pulong sa Dios nga gihatag sa Espiritu Santo kaninyo. Busa kanang Espiritu nga mo'y naghatag sa pulong, mao kana ang Espiritu Santo. Ang pulong iyang gihatag, gipakasama kana og espada sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Gumikan kay ang pulong sa Dios gamhanan sa gahom diya sa Hebreohanon 4 bersikulo 12, sa gahom sa pulong sa Dios. Mao na nga ang Dios makahimo sa pagluwas sa tao bisan pa man gipaagi niya sa mga pulong nga gipakasamag espada sa gahom ni ana nga maluwas ang tao. Sa kamatay man o ang sakit makamatay. Ang gubat makamatay, ang gutom makamatay. Bisag asa ana sa gahom sa espada ang tao pwede mamaluwas. Sa pulong magipakasamag espada nga ang naghatag mao ang Espiritu Santo. May prueba bagyod kita ni ana Brad Richard. Ato lang pagabasahon diri Brad Makarayo dinhi sa Job Kapitulo 5 bersikulo 20. Sa tinggutom magaluwas siya kanimo gikan sa kamatayon ug sa gubat gikan sa kagahom sa espada. Busa sa kagahom sa espada, luwason ang tao sa kamatayon. Gubat man, gutom, kamatay sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Busa ingon ni ana, ang Espiritu Santo tinubdan sa pulong. Nganong giingon nga tinubdan sa pulong na? Siya ang magtudlo sa pulong. Siya ang magtutudlo, ang atong Ginoong Kristo mismo mo ay nagsulti ni ana. Busa sa pagtudlo sa Espiritu Santo ngadto sa iyang mga alagad, responsibilidad sa iyang mga alagad ang pagpahibalo sa mga tao bahin sa mga pulong nga gihatag pod sa Espiritu Santo para ang tao masayod labi na sa atong palaabuton nga dagan sa panahon. May mga tao bagyod bradani nga himuong kasangkapanon nga mao kanang ilhanan sa mga alagad sa Dios. Unsa ang usa sa mga ilhanan sa mga alagad sa Espiritu Santo bradani? Magwali og mayong balita sa Espiritu, pinaagi sa Espiritu Santo, sumala sa unang Pedro 1:12. Kanila gipadayag nga dili silang kaugalin kundi kaninyo nalagalagad sila
di sa mga butang nga karon kapahibalo na kaninyo pinagi sa mga tao nga nagwali sa maayong balita sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit nga pinini ang mga manulunda nangandoy sa pagtudong. Usa, unang Pedro nagwalig maayong balita sa Espiritu Santo, walay laing katumanan kini ang pagtulong ng PADM, mga ministro o mga membro o mga misyonaryo. Busa ingon ni ana, busa aron mapalawman pa tungod kay ang Espiritu Santo nagapadayon sa pagtudlo sa mga pulong hangtod karon ug hangtod sa walay katapusan. Ngano man? Tungod kay mao man na iyang trabaho, kinsay nagsulti atong Ginoong Kristo, siya mismo mao ang magtudlo sa mga butang. Unya siya ang maghatag sa pulong base sa gisulting Pablo. Sa mga bulong nga ihatag sa Espiritu Santo o sa buluhaton, sa pag-ayo sa mga balatian sa nakasulat sa balaang kasulatan nga naa sa matang gigamit ang pag-ampo sa mga prayer, bisan pa ang paghimo sa pag-ampo o ingon man inubanan sa mga pulong sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia o kana naa sa buluhaton sa mga alagad sa Espiritu Santo nga niya sa PDM. O kami nga niya sa PDM aduna po'y dakong mga pag-training karong bulan sa Disyembre Pitsa 27 para matudloan ang mga tao, mga bag-o nga nakabig o bag-o nga nakasulod diri sa PDM unsaon paggamit sa natad sa pagpanambal ang mga bag-ong pulong nga atong nadawat. Busa hapit na ang bulan sa Disyembre, Pitsa 27, mao kana ang training unya pagka Pitsa 28 mao nang pag-abot-abot sa daghang mga kaigsuonan o hangtod sa 29 katuluman ka adlaw ang pagsaulog. Sa adlaw na tawhan og isaulog po nato bradani ang Unang tuig sa atong PADM. Busa mao kana ang dakong selebrasyon karong 27, 28, 29 ug mao kana ang adlaw na tawhan sa magtutudlo naa po diha ang pagkahimugso pod sa pagtulong ang relihiyon nga PADM. Mga kahigalaan ug mga kaigsuonan. Mga kahigalaan ug mga kaigsuonan, among gipanghinaot nga inyong gipatalinghugan ug inyong sabton ang among mga gihimo nga pagpahibalo pinaagi sa maayong balita nga pagwali sa topic. Importante ang pag-ampo labi na diha sa Espiritu Santo. Aron sa ingon ni ana, makahukom kamo nga magpasakop na sa PDM sa dili pa moabot ang dako nga katalagman dinhi sa kalibutan. Wala naman kami oras mga kaigalan ug mga kaigsuonan, sa ngalan na lang sa among padayon nga giila nga magtutudlo, Divine Master Tomas de Senior, kini ang inyong alagad sa kahanginan. Kani usab si Brother Arjan Badira. Kinusab si Brother Romira Macamos. Kiniusab si Brother Richard Impidad. O ginasab si Brother Danilo Naka, mayon daghang salamat sa inyong paglantaw ug pagpamati ug mayong gabi kaninyong tanan.